9 na. Oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya. Makalingaw o makapawala o problema. O sa pag-iluhang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na. Ano yan ang atong kapalaran karong adlaw, ha? Hello! Kulbaan! Nilo ko mga kayutan na kinabuhi na sa Hello! Happy Monday morning! It's bibibig na! May buntag, maupay na aga, buenos dias, assalamualaikum kanyo katan. O happy lang, siyempre God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Yes! Wow! Okay, oh wow, kajut sa. Oh, siyempre, good morning, may buntag. Wata ka live, live and kicking karon, ano sa kinabuhi, ano sa no. Og na ang mga tinda sa mga. Siyempre, good morning, may buntag to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Wow! Happy lang, enjoy lang. O unsay ganahan nimo karong Valentine's Day? O di ba? O buak. O uy, ako yan estudyante, pinalangang estudyante. O di ba? Wow. Namaligya o. Manay very good nga estudyante. O di ba? O correct manay mga estudyante. Maninda. O di ba? Correct o. Og siyempre, good morning, may buntag. Wasa nga ito mga mapinalagang estudyante, may buntag. Og siyempre, live na live gagawin sa akong FB page, ang Lando Bisaya. Og siyempre, o diba, i-replay na mo ni sa among page, ang 106.7 Marino News FM, og among YouTube channel. Type lang ang Marino News FM, og siyempre among text line, ang 0975-0723-036. Wow! Bongacious gayot. Siyempre, good morning ato mga Soki, Zamboanga City and Zamboanga Peninsula. Wow! Ang ato mga friends diya sa West Philippine Sea. Happy morning sa Scarborough Show. Happy morning ka natong tanan. Andam na ba mo mudawat og buwak? O buwak, kada joke sa happy lang. Siyempre, good morning sa among OIC College President, Mr. Roderick Dritreyo. Sir, good morning, sir. Yes, sir. Happy lang. O, diba? Siyempre, atong Vice President for Student Affairs and Services. Wow. Siyempre, good morning, may buntag, Mr. Regan Sitoy. Good morning. Wala ko kita ni mo. Nag-na-late ka, ha? Gara ka na po. Good morning, may buntag, Mr. Regan Sitoy, ang atong, diba, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow, good morning. Yang assistant, Sir Robani Cago, og si Budya, si Abs at Chula. Good morning. Dr. Dawis Atel, good happy morning lang. Og siyempre, Ma'am Phyllis Goso, good morning atong college registrar. Wow, happy morning ka natong kanan, ingat-ingat lang. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag, Ma'am Julian Gonzalez. Good morning. Atong head medical unit. Magpa-check up, magpa-BP. Atong pinalanggang mga employee diri. Para ma-check up para o sa itong magipang-bati. Para may baluan, diba? Naisakit, atong may estudyante. Nailanat, sipon, ubo. Pues, ato ta sa klinik. Dito si Ma'am Julian Gonzalez. Wow. Og siyempre, Dr. Carol Limone, good morning. Happy morning, Sir Eric Villanueva, good morning. Atong sa Finance Office, good morning. Og siyempre, wow. Kadyot siya. Punitin ang sedula! Siyempre, diba? Ang
ang panagang sa mata nakalimtan. Diba? Happy morning daw, diba? Siyempre, good morning itong may buntag Ma'am Norma Villalobos sa Supply Office, Bichang, Miss Dangay, at yung Brunga, si Masaga, si Raymond, si Rodila, happy morning lang. O siyempre, good morning may buntag Ma'am Erma Pamplona, good morning si Mercy, at Beth, Ma'am Ima Santos, good morning. Si Mitch, si Makmak, si Abby, o si Marmar, o happy morning lang. O, di ba ba? Hoy, siyempre, good morning may buntag. At umasukin niya sa Magay, sa Santos Market, sa Bagsakan. Happy morning! Pa-shoutout, sir, si Christine Joy Bartolome. Wow, ginoo ko. Oh, hello. Oh, diba? Happy morning lang. Oh. Napadiri, oh, diba? Oh. Ingon sa diri, Sir Lando, lain man akong lawas. What? Nangita na laing lawas, diba? Hi, Migori, Jenny Dawawo, ingon si Jenny Garcia, og si Ate End of Lado Malabag. Happy morning, mayong buntag. O, diba? Good morning, sir. Kaunta, shoutout diya. Okay, namin na sa Sogod, Southern Leyte, ang aong yutang natawan. Happy morning. Tuwagang Igsoon dito from Manila sa St. Joseph Townhome Subdivision sa Tandang. So, happy morning. Ang Mandy, happy morning. Nicole Doblado, Nimpa Doblado, Jordi Son, wow, PJ, Kenneth, Abby, Julian, Jane. Oh, si Jane So Doblado, wow, Janet Salakaday. Janice Kaday, Ben, o si Joel, Ma'am Sulikari, good morning. Leslie Sancho, ang mga silingan dito sa Sogod, Southern Leyte. Wow. Marlene Noive, wow, Bing, o Darby, Dudong Oy, happy morning ka natong tanan, wow. Alice Bunghanoy, hello, good morning, my buntag. Diyan sa Skybox Coffee, good morning, Mami Arjin Pajardo, wow. Mami Arjin, salamat so kayo, ha, o si Auntie Chanda Ebol Pajardo, Beijing GMP, diyan sa Mas Batchoy, diyan sa Upper Dolian, salamat so kayo, last Friday, ha? Last Friday to, no? Nasa kinabuhi dyan. Oh. Og si Paring Nels. Og yun, diba? Happy. Oh, correct. Ano siya? Correct. Wow. Rekas kong song. Wala pa April 14. Bisaya song. No. What? Di ko ay manugo man ka, Jerry Garcia. I see. Joke lang. Oy, Iampak mo sa ulo mo to. Kulbaan, di ba? Oh. Murang nakuha ng collagen sa kong naongop. Lang nindot na kaya kong Ay! Nadiri, oh. Lain daw yung lawas. Oh, di ba? Oh. Pag sure daw, oy, di na, oh. Naglain akong lawas. Oh, Sir Lando. Di ko sure, og tungod ba ni sa kakulang sa tulog? Ka-anemic o... Ay, dili, oy. Wala lang dyan kay kwarta. Kay gasta dyan kay Oy, joke lang, Jerry Garcia, di ba? Happy morning lang. Siyempre, good morning, may buntag. Diyan sa, Elorme sa good morning, good may buntag. O, siyempre, diyan sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning. Si Ate Faith. Wow, good morning. Wow, si Renan, si Henry, si Marvin. O, siyempre, si Master Chopper, si Ronel. Happy morning ka natuntanan. Na po din, Sir Lando. Kung saan mo pagstorya nga Sabado nga dili nimo i-mention ang Domingo. O kanang Sabado ba ja dili mention Domingo ja Lunes na o kasayon Ginoo ko buang ko bayot, di ba? O di ba? Mayon ta di ba? Sabado pa man niya tong isa ka adlaw. Unya Lunes naman ron. Di ba? So wala na mention ang Domingo. Oh, correct, happy lang, di ba? Oh. Mabitan ang usay, no? Dapat pag ako tumalikon nga, dapat na-adjoy in between sa Domingo ug Lunes. O, di ba? Oh, Domingo. Doming stop. O, Domingo, Doming stop. Kainggo manago atong paunungon stop, Doming stop. Wow. Asang kutsilyo kay bayro nato. Wow, si Daryl Noche, good morning. Yeah, he's watching. O si Imalen Tanael Cobinar. Happy morning ka natong tanan, ingat lang.
Siyempre, good morning, my buntag. O, diyan sa XYG Food Hub. Happy morning dahil sa Purok Dos. O, diyan tuna, sugbang tuna. Kilaw nga tuna. Wow. Mag-open sila alas 10. Wow, bungga jud kayo. O, diba? O, pagkanindot jud kayo. O, pagkanindot paminahon. Siyang, diba? Sige na ba? Bungga. Koreko. Siyempre, good morning. Auntie Annabel Pifanco, Uncle Edwin Pifanco. Good morning, good morning, good morning. Oh, diyan sa May Sambud. Wow. Si Sir May Darakan and JM and Ma'am Jin Ann. Happy morning. Wow, enjoy. Wow, grabe juga Monday na Monday, no? Dapat alive na alive, ho. Alang hardworking na late. O, siyempre, gwapo ko kanina, no? Kay ASEAN man daw. ASEAN. Wow, gwapo na kabarong. Murag padulog ko sa Hall of Justice. Oh, ang ngayon jud kay ko, di ba? Pagkanindot jud, bungga. Bunggisyo sa kabarong jud ko. Murag, ano lang, murag padong na sa haya. Your Honor. Ngayon sila, Sir Landon, di mo ko katulog o gabi Kana mo insomnia man ko, Sir Landon. Pag sure ya, wala kay insomnia, oy. Kaka lang ka, oh. Patya na imong wifi para makatulog ka. Very much! Diba? Nagkinabuhi. Ay, ginoo ko. Kanang na wala pa ka-move on silang break up. Don't worry, happy na Valentine's Day. Diba? Ayaw na pag-healing process niya. Pangilog na, pangilog na. Good morning, Res. O sa tanan diha. Sa Marino News FM. Wow, diba? Salamat jud kaayo. Keep safe always and God bless you all. Hurot ng lechon ninyo diha. Hurot ng lechon ninyo. Kamu pa kung ikag jud mo, ha? Diba? Happy lang, diba? Siyempre, good morning, may buntag. Siyempre, mukanta sa kuha sa atong siyempre, kanta ka para. Sulod ba ni siya, di ba, na kinabuhi? Uy! Mali. Correct. Nasulod ay. Wow! Ingon ang music ba? Thanks, mga siya. Ayaw din sa mong kinabuhi, ha? Baka mayo lang ka sa kuha na. Kanta. Make the most of it. Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko, higala siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matag-untag kanunaya. Paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga undog, mga lola, mga inday, mga undog, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o conductor, pasahero o tindera. Lingawon ko kamong tanan, gitikon sa makadaghan. Gitikon ka ronjong adlawa sa mga komedya ug awit among idalit. Gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mister gisapot sa iyahang pagmata kay wa pa makaluto ang iyahang asawa. Matod pa ni Mrs. Mister ayaw kabalo ka. Paminaw sa programa
ni Landong Bisaya. Gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Oh, wow! Pagkabuga pagkalami. Make the most of it. Oh, make the most of it. Hello pa, shout out to sa mga taga Shokon. Ingon si Somo Rato. Wow! Happy morning da sa Shokon. Og syempre, good morning ko na may buntag, Mami Tolisito. Good morning, happy morning. Dahil sa Andoy Asien, dahil sa mga Silis family, dahil sa mga Kawit. Wow! Best Pilar, Flores Albiha. Ray Albiha, happy morning. Dahil sa Lacon Valley Soms, Atibit Pairan family. Yes, Sas Ayala. Wow, good morning. Captain Marnit Apit, good morning. Captain Lorenzo, good morning. Si Dang Lucas Salinchong, good morning, my friend. Ivan John, Martin Gabel, Malu Altar, good morning. Happy morning ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. Og syempre, si Sir Salon, si Captain Joseph Araneta. Og yung pana, diba, happy morning ka na itong tanan. Syempre, good morning. Good morning, may buntag. Yes, diba, ato masok sa waray-waray. Wow, si Chris, happy morning. Og labi na ito masok sa Isabela City and Lamitan City. Wow, labi na diyan sa Taclara, mga Palumpon family, og si Hana, good morning. Si beautiful Hana, happy morning diyan sa Santa Clara. Og syempre, good morning, may buntag. May buntag diyan sa Pittsburgh Gulayan, diyan sa Balono, happy morning mga Tarusa family, Arjun Tarusa, good morning. Kuya Ruel Molingon and your family. Wow, Rondon Atiting Paisal. Happy maayong buntag kanatong tanan, di ba? Wait, ang tinood, no? Ang ganan sa babae karong Valentine's Day. Gamay jud upat na napo sila core values. Sigurado ba kayo? Ang ganan sa babae, no, care. Kana care lang jud, care, di ba? Madyo na, ikaduha, attention. Di ba, Matagaan mo yung sagkuan ba? Nga, nadyo ka na, iksikuan ba? Madyo na ganahan sa mga babae. Di ba, Unya, ang next is support. So you have to support. Di ba, sa mga babae. Di ba, siya. O, syempre, ang inyong pagka matinahuro, matiniluton, being honest, di ba, manay honesty. So, manay maudyo na kinalalong sa mga babae. Kaya, di ba? Sa Valentine's Day, care, attention, support, and honesty. In short, cash. Ay, gano'n kabuang kumayo talasa. Cash lang diya ito ata, Uy, swerte na ka ng mga babae, pinanggaon, labi lang mga bana mo yung daon na kay 10,000, magpagwapa ka kay Valentine's Day, pagkanindot paminaon. Diba? Pagkanindot ng paminaon mga imong bana daon na 10,000, pagpagwapa dito, kayo na sa, kayo papi na Valentine's Day, pang riban, pang ano sa, maunay pina, diba? Mga cash, diba? Maunay, shortcut. Manay shortcut sa care. Manay sa care, attention, support, and honesty. Cash. Siyempre, good morning. That's GNG Tailoring by Castro. Wow, si Bibicino, college na. Kesa ko ni Papa. Di ko mag-ano ko ni ko kakisa Papa, Ma'am Christina. Hello, good morning sa GNG Tailoring by Castro. Happy morning, Sir Paul and Ma'am Christina Castro.
nanawag na ko si Ma'am Christina. What? Oh, tagaan ko niya Gcash. Hoy, Sigurado ba kayo? Joke lang, hoy, ginoo ko. Oh, hoy, joke lang ha, di ba? Hoy, GN sa Rebecca ko. Ay, bago mo kong cellphone, wala dyan kong cellphone, no? To, sabi ka cellphone, no? Kailan ako sa imong boses. Wow, di ba? Wow, kaya may labo kayo si Chico on your family sa iyang mistisa nga asawa. Si Kuya Mel ba, nakita na ko sa Facebook. Tiguang na lagi si Kuya Mel, no? What? Kuya Mel, no? Di ba? Sigurado ba kayo? Nagarilos gawas, oh, nakita na po na. May joke na, Kuya Mel. Baka patyo ng radyo niya, no? Sa gadyo. Pantay ka, tol. Tinuring kitang kakaibigan, tol. John Malin. John Malin. Sabi ko, good morning. Auntie Nolpa, Master Cutter, Kuya Long, happy morning lang. Di ba? Nino kay feel, no? Kanang natay asawa, no? O, di ba? O, lamit yun na ka na maghigugmay sa usaban, no? Kanis ginuo. O, di pinakanindot ba ka na ginuo ko ka nang maghigugmay ba nga? So, ginuo ko, kanang labi ng sabaw, may nungitay, no? Una ka nang ilimog. O, pag talangin ko tayo, no? Labi na ka ng imong ilimugmog ang sabaw ba nga init kayo, dahil imong ibugwak kayo, tapos babasa imong minahal ka na. Suyop mo na ba? Very much! Tungod sa panugwaay, ginukupag kanindot so kayo, di ba? Maunay, manausay ba, tungod sa kanindot, no? Managyon nga, namanggoy ko na ka ng level of intimacy. Wow, English, di ba, oh? Oh, di ba? Hello, Ma'am Ping, oh, Miss Maribel Lebron, good morning ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Good morning, nice si Ding Salios. Wow, Mr. Wilson, good morning. Oh, no, tinod yun ha? Uy, tinod yun na level of intimacy sa mga magkaayon. Oh, tinod na, oh. Oh. Makita ni mo na sana level of intimacy no, sa magkaayon, no? Kanang, nadaw sa cellphone sa bana. What? Oh, ginoo ko. Tungod sa kanindot sa ilang relasyon, pilminong tuig pa, tungod sa kanindot sa relasyon sa ilang bana, wow, ang ibutang nga number, ang ibutang nga ngalan sa number sa bana dito sa iyang asawa. My life. Akong kinabuhi. Kaya nga naman, o diba? Kaya nga naman, kay kaninot sa ilang pagpuyo, wala problema, hapsay ka ayo. O diba? Onya kay diliman, no? Di ba tinuod kay ano? Onya kay diliman tumanoan nga nay mga panaglalisod kani nga pugnan jud na ba panag-away gamay mga conflict na pinagaginuo ko. Oh, ang ibutang sa iyang number sa cellphone dila life. My wife. Oh, Tinangga kay kanako. oh, ginoo ko mulabay nang may katuigan. Ginoo ko. Magselos na! Kaya na, one like doon ginoo ko. Magselos na! Ginoo ko, mabuang ko. Hala, sigyaw-yaw ang asawa. Kaya ginoo ko, asa na, di ka balaklo, ginoo ko. Oh. Ano pa, Gib? Oh, ang ibutang nga ngalan sa cellphone, ang nga sa asawa. My cross. Wala cross na. Kagkulang sa cross na, ginoo ko, mabayo. Wala kay bungangira man ang asawa. Oh, di ba nasa kay bungangira ang asawa di na malapit na Ko na mong Pasko kay hulot na mong Siguro. Manang ibutang sa cellphone sa Bana Park. Lion, Tiger. Kahilain na kayo makiling. You hurt me a lot. Ito na kayong asawa. Oh, di na dyan madala ang asawa. Ang ibutang sa Bana. Wrong number. Ay, feeling good. Atot ng wrong number. Oy, ay ginawa di na to bagon sa Bana kay wrong number ang ibutang. Hindi ko ni mabat. Oh my God. Ay, feeling Sige pa more, di ba? Naginabuhi, oh. Hag, siyempre, good morning, may buntag. Diya sa nagbitay nga, radyo, good morning, mo yung Isabel, Beltrang, Anak Mampe, good morning. Atong mga soke diya sa
Sa detachment sa Navy. Happy morning, sir. Happy morning. O diya sa mga Marines, di ba? Captain Guwens sa Malagutay. Happy morning. O syempre, happy morning sa nagbitay nga radyo da sa Infinity Salon and Barbershop. Happy morning, John Isabel, di ba? Si Teddy, si Jimar, Uncle Modi, si Lolo Richie, si Uncle Richie. Di ba? Happy morning. O si Angel Melano, happy morning ka natong tanan. Dalis Menyosa, good morning. Da sa Elom de Zapatos, happy morning ka natong. Mga Tulyok, Ilombaring family, happy morning. Da sa Mampang, happy morning ka natong tanan. Siyempre, Auntie Mercel Lombaring, wow, da sa JSWD, happy morning. Mother Esna, Jordan, Kuya Darwin, at Iban Mantumala, good morning. Jory Balumin, Dixon Sebastian, si Dondo, si Rondon, si Albiar, happy morning. Jobin and Vincent, happy morning ka natong tanan. Mami, dala po, Dolphin Apaw, happy morning. Siyempre, si Ate Linlin Rosales, Bill Rosales, sa Gloria's Canteen. Happy morning. Mami Omar, Jerome the family ko, Ma'am Daniel yan. Ma'am Dipsiman, siyempre, naminaw ka ron, hello, Councilor Bong, si Man naminaw, di ba? Salamat kayo, ingat-ingat lang, happy-happy lang, George, di ba? Para nindot siya kaayo, di ba? Hala, kay Lois na Lones ka ron, di ba? Wow! Lones na Lones, giandaman siya po ni Uncle Ruben, di ba? Medyo nagdagan si Uncle Ruben, kayo, naman kami programa, 7 to 8:45. Wala na siya na. 7 to 9. 7 to 9 dahil na sa Ako lang i-short to 7, 8:45. Para di magdagan-dagan si Uncle Ruben, okay. Joke lang, happy-happy lang. Sa ato lang ilamba ako mga anak ko. Happy morning, Bisang Luzaya. Tabit Pareal, good morning. Ano ba? Kamal and Kia Pinyal, happy morning ka natong tanan. Sa labas ng mga gwardiya, headed by President Muqtader, happy morning. Siyempre kay Luis Lones, karon dapat be happy. You have to start the day with full of energy, full of blessings. With dedication. Wow, di ba? Trabaha. Okay, para nindot kayo. Di ba? Ang atong enerhiya. Samtang para to add our energy sa atong trabaho karon. Giandaman jud mo ni Uncle Ruben og mga musika. Di ba? Hala siya gitna akong mga anak. Shine bright ko Diyos. ICM Tantan. Regine. 1, 2, 3, let's go! Marina News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Dapat ka. Anong kakuha naman ko? Nadali ka. Wow! Di ba, Sir Lando? Nangita ko ka-date, Sir Lando, karong Valentine's Day. Kanaon tang naiuyab kay gusto gubot. Bala ka, pangita ko, ay kung samok-samok ka, gara po ka na sa Uy, siyempre, ang mga Valentine's Day, ang Valentine's Day daw, mararana sa mga sweet daw. So katong mga isog ug maldita, Ginoo. Paghuwat mo sa araw ng kagitingan. Aray, natukan ko. Ay, gracias. Nanugabang ko sa kuway kaon. Sabi nga kay Manikon, Pebrero 3. Wow, happy morning lang. Pebrero 3. Anihan ang atong kapalaran karong adlaw. Unsa ka kini. A few moments later. Hello, good morning, Dr. Jaime Chalon. Yes, sir. Mga Halon family, diyan sa Putik. Happy morning, sir. Siyempre, good morning atong mga suki diyan sa Kabatangan. Happy morning, stall number 13. Diyan sa Santos Market. Happy morning, mga Enriquez family. Wow, bongga na siya kinabuhi. Kudyawan, di ba na, di ba? Kudyawan kas pindot-pindot, no? Si pindot-pindot ay sa kalimot sa dom.
Aris! O, di ba? O, si Aris. Si Aris. Si Aris. Kumusta na ka si Aris in town? Uy, Aris. Aris. So, days pass by really fast. Dali ito ka, Dali kayo mga adlaw gano, so have to think how you can make your days more pleasant and productive. Wow, bongga man ka. Managi yun, Aris, so nga, doing good is one way to get there. Wow, bongga. Sa mga magkaroon, kana pag-istorya, communicate ka sa parte kanon, will be rather deficient. Mo dili maayo ha. So kaya nato, you have to pay more attention karon, og siyempre dili ka makahimog mga sayop karong adlaw, Aris, para walay problema sa imong gugma. Para sa imong career trabaho nimo karon, imong na-feel karon nga you are very dynamic and productive karong adlaw, Aris. So makalid mo sa promotion og siyempre sa imong kalidad sa imong kinabuhi, quality of life. Og siyempre ang imong trabaho will work improve. Wow, bongga man ka. Para sa imong kayo karon, let things unfold naturally. Okay, natural lang jud ayo jud. So if you try nga magdadali ka, if you try to rush things, so gino ko you'll be able to manage your anxiety. Anxiety, dili ni sa oil kundi anxiety as shit. So kalma lang jud ka, Aris, para wala ay problema. O karong Aris, karong Valentine's Day, Aris, no? Karong Valentine's Day, Aris. Oh, makadawat to kag isa ka bugkos nga kamunggay for a healthy relationship. Og siyempre, Taurus. Hoy, Taurus, you'll have to resolve some differences karong adlaw, but unfortunately, except for some of them, kay not all family members are open for dialogue. Murag dili maayo imong adlaw karong Taurus. Sa imong gumakaron ay nakay krisis karon sa imong relasyon karon nga mao na makaapektar sa imong kinabuhi. O di ba? Wow, sa imong kasarian nabatay lang jud ka. So don't worry lang kay na may mga reconciliation. So don't make it worth the while lang para sa imong kanila man mga Taurus. Ang imong mga workmates karon will be makadung sila will hear good things from you. Og siyempre will take them into account. Wow, bongga. Kaya man na mag-create mo a feeling of mutual success. Nga may magdala kanimo that will bring you together sa imong together forever. Bye. Ambot pa sa singer to, bala na, kung samog-samog ka, Tauro. para sa imong kayuhan mo karon. Take more time to travel karon, Taurus, with friends on weekends. Wow, bongga. So make sure nga you do what is best for your health in your free time para sa imong kayuhan lanao. So karon, karong Christmas, karong Valentine's, Taurus, makadawat ka a bouquet. Wow, social man si Taurus, makadawat siya bouquet. A bouquet of tanglad. Tanglad lang daw. Okay, para mawala imong high blood. Dara sa kinabuhi. Uy, Gemini. Uy, Gemini, imong gibati ko nga, you will feel safer karon na than in the past. Wow, pa tayo ha? So you want to let nosy family members or gossip influence you. Ayodyo, para sa mga kayo ha? Para sa imong gumakaroon, when it comes to your love life karon, Gemini, ang imong relation karon will become complicated. Og siyempre na po yung mga financial issues nga man ay makaapektar sa inyong relasyon. So inaatpanta nga imo nang sulbaron karong adlaw para sa imong career ba na makaron. Karong adlaw, success and swerte. Success and swerte karong Gemini will be by your side. Sa side lang, magdagat no top sa side lang. So whatever your achievement is, it will make you feel satisfied for sure. Wow, bongga. Para sa imong kaya karong Gemini, imong i-reconsider kung Gemini, ang mga decision you will make related to work, finances, and health. Imo nang ha? So kanang imong personal nga umaabot, your personal future karon will depend on this. Sa imong trabaho, sa imong finances, o sa imong panglawas. Wow, bongga mas Gemini. So karong Gemini, karong Valentine's Day, Gemini, makadawat daw ka og 20,000 cash. Wow! Pero, puro senselyo. Coins daw, coins. Tag pinagpiso. Oy, Cancer. Oy, Cancer, you will get to know yourself a little better when facing certain situations. Kung adlaw, Cancer. Kanima naman this will help you mature. Ma-mature jud ka. Sa imong mature, dili amateur ha. Singing contest to, yung garapog ka. Para sa imong gugmakaroon,
Don't waste any more time. Ayaw ko sikas ka ng oras maghila ka ron. Crying for someone. Naghihila ka. That is never right for you. Wow! Gihila ka ni cancer ang dili para iya. Ang gana po ka. Move on, oy! Move on. O renew your hopes. Wow, ka naman ay pinanindot. Para sa imong kanagdaman mo karon, you will finally find solutions karon nga imong katubang your poor financial situation. So imo nang mamanis karon to put this hard moment to an end. Oh, wow, bongga. Paningkamot lang pagkugi ayaw ka late sa trabaho para walay problema sa imong financial. Para sa imong kaya karon, naiswerte karon sa the goddess of fortune karong adlaw. Wow, social. O gitagaan jud ka sa bulang kristal o goddess para sa imong fortune karon nga maghimo kanimo nga mukatawa ka happy kay ka the only smiles at those who are not afraid of taking risk. Come smile ang jud ka to reach sa ilang mga dreams and goals para na sa imong kayuhan, Cancer. Wow, todo. Oy, Cancer. Karong Valentine's Day, naana daw kay uyab. Wow, bongga. O, di ba? Naana daw kay uyab. Pero, tuan nagpuyo sa akasya. You hurt me a lot. So, manamaw na nga to. First set sa itong panagarawan daw, ha? Oh, di ba si Aris, Taurus, si Maneo, si Cancer, wapag kalamidjog kaayo. Oh, di ba? Oh, napo diri. Bahala, coffee date lang sa Valentine's Day. Oh, di ba? Oh, coffee date na lang daw sa Valentine's Day. Siya na daw bahala sa termos o baso. Kudyawan, bahala. Oh, di ba? Oh. Napo diri. Bahala, bahalag walay date, Sir Lando, sa February 14. Bahalag walay date sa February 14. Basta ang importante, na ay sweldo sa 15. Oh, di ba? Sige, no? Di ba? Ako, mana ako, no? Mana ako, dinidyo ko. Bawal ko kapuyon karon. No, di ba? Kay klaro kayo nga kapuyo na pagkuugma. Yawan, di ba? Di ba? Yan, hala, ako naman ito ng ilamba, ipuna, hello, good morning, da sa Hamja, ito rin ko rin naminaw po na ito, diya sa si Uncle Winwin, happy morning sa tumaga, wow, Rafi Gonzon, Yeng Bentone, kanukutan, wow, tong soke, Adelina Molina, happy morning ka na itong tanan, hala, ako naman ito ng ilambay mo na, love you, pagpak, Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Marino News FM. Sisid na. Kuya Juan, manaingon nila daw, balag luag, basta bangag. Siyempre, ang kanal, luag jud na, di ba? Sir Lando! Kung kinsa man to'y, kung kinsa man to nagtangtang sa 29 o 30 sa Pebrero. Unta daw giuban na lang ang February 14 para wala na ko anak, Kuya Juan, piyake. Kuya Juan. Grabihan na dyan ka, sa Ginoo ko. Ganina ba, murag grabe na dyan ni kay murag, ganina, pagkuot na ko sa akong bulsa, ditso naman sa akong kuan, wala na dyan ni kwarta, kay ditso naman sa akong kuan. Murag ba na dyan ba kay, kay kuan daw, murag wala sa kuan daw, kay, pag ditso ko sa iyang bulsa, ditso naman sa iyang kuan, mga di naman kwarta, kulirat, Ginoo ko. Sige na, ikaw na bahala na ako. Nadi buta, giana ako nila, Ay,
Adyaw jog undang anang tagay, Sir Lando. Kay ako ray bala istorya nila kung unsa kabuutan sa buhi pa ka. Ingay sila nga. Bala na daw. Di na ko paundangon og tagay kay sila ray bala kung unsa ko kamaayo sa buhi. Why mga batasan nada. Siyempre na atong second set sa atong kapalagarong adlaw. Diba, A few moments ka na siya, ang kumayoto na siya, Kudyawan taani. Di ba, na may gwapo nga bisita diri, di ba? Hello, Diyos! O, diba? Oy, Leo! Oy, karon, Leo, no? Nakay medyo ano nga... Diyos. O, si Nining. Di mas Nining ka na buhok kulot. Ang ako dang buhok, ingon si Diyos kulot. O, ingon si Diyos nga, ayaw tinaanin ni nga, kay tinaanin mo ka ng brown, murag Lion King. Ay, kiling. Ikaw, Diyos, ha, salvahin. Cut-on po ka, Diyos, ha. Hoy, gara, di maayo mga alaw-alaw, ha, na kay mga sayop ka nga himo karon nga medyo mo na makadaot sa imong umaabot. So, you need to be very careful karong adlaw. So, sa imong gumakaroon, Leo, you cannot expect to redo your love life karon by pushing yourself away from those who care for you. Redo. Ay, gino ko mo dyan, nagkano ka ng bago ka mag music. Re, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, re, do. Sa imong karagdaman nimo karon, Leo, don't let your unfriendly work environment karon mag-inhibit na nimo your invention, the abilities to and growth. So keep yourself out of everything around you para walay problema. Monday, ay bantay lang jud ka. Para sa imong kayuhan karon, Leo, try lang to show nga ipakita nimo your clear picture karon of who you are at the workplace. Kay mao na pamaagi karon, you will make sure nga you are conveniently noticed. Wabong ka. Karon Leo, karong Valentine's Day, Leo, no? Karong Leo, makadawat ka og flowers. Wow, bungga. Leo, makadawat ka og flowers. Pero sa patay. Oy, Virgo. Virgo, ikaw ang susi karon, Virgo. You'll be the key karon to help your loved ones. Para to overcome sa ilang rough times. Rough road. So they are currently going through. Bantay-bantay na juga. Sa imong gugma karon, ang imong partner deserves some respect. Karon, Virgo, ha? So magpaubos ka. Humiliation is a negative thing. Adyo, ha? It only push your partner away. Di ba? Ayaw, Jun. Para sa imong karagdaman mo karon, Virgo, keep yourself in a constant learning process lang, Jun. So even when your work doesn't require it. Adyo. So don't leave. Ayaw, Jun, ang imong abilidad karon to reason aside para walay problema sa imong karyag trabaho nimo karon, Virgo. Para sa imong kayuhan karon, make sure nga kanang mga bad situations karon na ang imong kinabuhi that life puts in your way won't make you underestimate lang sa mga beauty, sa mga kaayo, sa mga maanyag nga sharing such life with your loved ones has. Para sa imong kayuhan kana, Virgo. So kanong Virgo, kanong Virgo, no, sa February 14, wala kay date, kay nagbuwag na daw mo. Karon Libra. Hoy, karon Libra, no. Imong makita, you will find obstacles karon to fulfill lang sa imong plano karong adlaw. So don't let stress beat you. Bantay ka. Para sa imong gugma karon, marag dili maayo ang tanaw. It is not a good time to date or having a romantic encounters karon.
For those who are interested, ha? Ayaw, Jod, ay pakita, ha? So, put this off today. So, ayaw sa date, ayaw sa Libra para sa imong gugma. Para sa imong karagdaman mo karon. Try lang na to become a time slave, ha? Ayaw, Jod, ayaw. So, learn to be efficient ng karong adlaw. O, Libra, organize. And you will get more time to each one of your project para sa imong trabaho. Para sa imong kayuhan karong Libra. Kinahanglan mo ka, musabot ka. You need to understand that you cannot constantly break the promises you make to your loved ones. Ayaw dyan, ayaw. So, you need to show some commitment para sa imong kayuhan, Libra. Oy, Libra, karong Valentine's Day, maka-receive kag a bunch of choco. Wow, bungga. A bunch of choco, Libra. O, diba? Wow, bungga man sa Libra. A bunch of choco. Tabliya, ha? Tabliya. Ayaw pagkinilas niya. Tabliya lang. Oo, gara po ka, di ba? Scorpio. Scorpio na alawa, hindi na posible ka for you to do a certain project karon that is taken up on your own. Wow, bongga, ha? So, leave pride behind and ask for some help lang. So, sa likway ang kanang pagkagarbuso. O, siyempre, you ask for some help lang. Para sa mong magkaroon. Perfect din mo karoon na Scorpio to make some of to come closer to your partner. Ha? So, make the most of it. And enjoy some good times together. So, walay problema sa imong magkaroon. Para sa imong karakter ba na magkaroon? Ang workplace is not the best place to start a casual relationship. Ha? So, be careful lang ka with the type of relationship you start. Para walay problema. Ayun na, ginawa ko. Gara po ka, ha? Para sa imong kayuhan karon, the only way nga ma-carry out imong big task karon is by working really hard on a daily basis, ha? Bisaya, basis, your basis. So you can't expect too much in a short period of time, Scorpio, bantay. So you need nagkailangan dyan ka og disiplina lang gabay para na sa imong kaayuhan. So ikaw karong wow, marag swerte kay kagarong Valentine's Day, Scorpio. Oh, ang matamis niyang oo. Ang matamis niyang oo. Maunay imong madawat karon. Wow, bungga. Murag iyan no kang dawaton. Wow, bungga man si Scorpio. Wow. Sana all. So, mauna nga atong second set sa atong kapalaran. Oh. Karong adlaw si Leo, si Virgo, og si Scorpio. Wow, bungga. Correct. Correct. Oh, diba? Ala na diri nag-order ko sa Jollibee, nag-order ko coffee. Ayong coffee nga, oy, butangay honey, ha? Oh. Ang akong coffee, butangay og honey. Wow, ginawa ko, ayo. Ingon pa lang, ang iyong lag-crew. So, pasensya na ka, sir, wala may honey diri. Akong gingnan. Kadako sa inyong buyog diri, wala mo'y honey. Oy, kadako sa inyong honey diri. Kunya wala mo'y kadako sa inyong buyog, wala mo'y honey diri. Kuli ba sa amin do? Ay, pagkawaan. Oy, ayaw mo kasagot erong adlaw kana nga i-special trip mo sa inyong uyab. Ayaw, ha. Kay kanang special trip mo nag-feel niya nga special ka pero trip lang di ay. Ni apoy na scam, oh. Napoy na scam. O, diba? Ingon, iyang anak. Napadyoy, tago-tago si mama og mento sa aparador. Jawa pa joy lami. Hoy! Di na mentos, oy! Alcampor na di na mentos. Iyawan. Oh, alas 11 na lang. Kung naman ito lambay mo na labyog pagpagsyagit na. Kaya hapit na nangaon na sila. Wow! Regine!
106.7 Marina News FM. Season na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Hi! Wow, na sila pagkalami. O, di ba, Prince Lechon, tilawi lang. Di ba, wow. O, naitay na malat special seafoods. O, di ba, dyan ang 0936404214. Basta Prince Lechon, tilawi lang. O, pagkalami. O, siyempre ang barcode na superstars sila nung Bisaya sa barcode. Happy lang, Jod. Correct. For catering, delivery and functions, sila lang 0905389975. O, Hoy, ni-doubt lagi ka. Oh, hoy, ni-doubt lagi ka. Nag-gym ka. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, hoy, ni-doubt lagi ka. Nag-gym ka. Wala, oy. Nag-consumisyon na ni Sabana. Ingo po dito, oh. Okay lang ko, Sir Lando. Okay lang ko, Sir Lando. Bisagway mo amping na ako. Dili masako danhag. Napo diri dili jud maulaw Dili ulaw ang maninda bisag unsa ha. Kabalo ka unsay ulaw kana wala kay kwarta nya tapulan pa kog. Correct. Og sabihan na ang atong third set sa Braganong adlaw Pebrero 3, 2025. Aniya na. Oh, correct. A few moments later. Ay, mabuang ko bayot ana siya correct ko. Liam. Para sa Sagittarius. Sagittarius. Happy lang. Ay lagpalabi. Kaya ni ana si Sagittarius. Kudyawan, di ba? Hoy, Sagittarius! Ayaw ka try not to make important decisions karon alawa ha. Kayo are extremely sensitive karon alawa, sensitive mood. Oh, at least sensitive mood. Pero ang imong ilok dark mood. Kaya mo ma-apektar sa imong judgment. Sa imong gugma karon, you will discover karon you have need to express your feelings. So you know the sound, locations, and charming, and the opposite sex will totally fall for you. Bungga. May imong discover karon. Og sa imong kariragtaban mo karon, do everything you can kanang imong mahuman karong adlaw. Kay medyo dili kayo maayo na yung mga days of madness at work are on the way. So dapat karon maningkamot jud ka. Sabtang Lunes human na ang trabaho dayon. Wala nag-Facebook na po Sagittarius. Di jud na mahuman Facebook na po. Correct. Okay, so para sa mo karon, mag-meditate ka, introspection karon, I will let you get the most of your physical and mental performance. So don't be afraid of alternative treatments lang. Ayaw ka kuano. Para sa imo karong Valentine's Day o Sagittarius, karong Valentine's Day, makadawat ka og book. Bukayo ra kag level. Bukayo murag lubi na sa kinabuhi Para sa Capricorn. Oy Capricorn, ayaw kadlo ka ipakita kung unsa jud ka. Ayaw kadlo ka. Kaya mga sitwasyon karon that will take place and expose some things about you nga medyo wala ka may balo that you didn't know. So ay kadlok. Ipakita just who you are. Para nindot jud kayo.
Hala, para maglalis, ala, away, bugno sila, nagkarambula. O ginugo sa imong gugma karon Capricorn, na yung mga positibong butang karon, a positive thing karon, might generate discussions with your partner. So, pati ikaw maminaw, you have to listen to your partner's opinions. Oh, kaya di man na close, open man na siya. Oh, sabi, don't try to have the final say para walay problema sa imong gug. Para sa imong career na ba nimo karon, a period of less load work will start. Bantay ka ha? O, Capricorn na. So, you will be less busy karon and you will have more free time. Wow, bongga. Di Facebook, kay free time man. Diba, oh. Sa imong karon Valentine's Day, na kay madawat. Pero secret daw, secret. Secret daw, Capricorn. Para bibo. Very much! Ay, kilig. Pulbaan. Make the most of it. Make the most. Hoy, Aquarius, karon ka na friend kag mga annoying karon. Mga annoying need to be more a center of attention karon, so let go of the delusions of grandeur. Wow, bongga. Para sa imong gumagaron, na yung mga discussion karon na sa imong gumagaron nga mag-create ng some tension karon in your relationship. So don't be afraid of taking the first step towards reconciliation. Ikaw di maguna. Laban ikaw sala, ikaw di maguna na. Para sa imong karakter man imong karon, Aquarius, listen to kayo to get you the use of new work environment. So don't hurry. Ayaw, do not hurry lang. Just carry. Don't hurry, just carry. So give yourself some time to do it lang. Para sa imong kayuhan karon, Aquarius, so that you have to control, labi na ka lang mukhang your fits of rage karon. Kaya man makalid og adverse reactions karon pala around you. Oh, so bantay-bantay ka sa imong watch your actions lang para walay problema. Oh, di ka ka-action ko ay relo. Sa mag-relo ka kay watch. Sa manikwan sa watch, di ba? Relo man na, ingara po ka, di ba? Para wala problema, maglibog man tayo sa kanaboy, di ba? So, karon Aquarius, karon Valentine's Day, na ay big revelation nyo. Na ay dakong revelasyon sa imong boyfriend. Ang imong boyfriend, usa ka bayot. Wala sa ko. Wala. Joke lang ha. Pila istorya mo to. Pas mo. O ang imong girlfriend, Osaka Tomboy. Hoy, ganun ko. Pisces. Hoy, Pisces. It's your choice ka nung alawa to decide what side you will take, ha? Labi na sa mga tao nga, medyo na yung mga wonderful people kanon is attention to detail lang. So, separates, imong separate unsay ikaw lang jud mismo ang mag-decide. O, di ba? Kung unsay imong sundon o unsay imong pagabuhaton. Sa imong gugma karon Pisces, karon lawa, you won't be able to avoid conflicts lang with your partner. Dito ma-avoid ani mo karon alawa, ha? So, make sure that things don't get too serious lang para walay problema. O, i-prank lang good, prank pa para walay problema. Para sa imong correct na ba mo karon? Today, kinalaga to get up early karon if you want to finish. Kung gusto ka maman, finish your project on time. Dapat diretso ka mag-flow karon. Bawal ang mga extra para maman imo kay dinali nanay mga deadline deadline. Kamatayon nga linya, deadline. Namatay nga linya day, deadline. Kujawan, di ba? Para sa imong kayuhan karon. So you'll get and make great advances karon sa imong relasyon with those around you. If you can let go of your mga prejudices and preconceptions. Bantay-bantay ka, ha? So, dapat ikaw karon para may problema, give everyone a chance para walay problema sa imong kapalaran karong adlaw. So, ang imo karon para na ikaw Pisces karon. Karong Valentine's Day. Wala kay madawat, paningkamot diya.
Oh, siyempre. Oh, siyempre, mauna ito kapalagan ng adlaw, ha? O, Pebrero 3, medyo atong kapalagan niya tambal. O, di siya pwede gamit itong tambal. Saan sa man nga klase nga sakit? Because if Dr. persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa atong Rosco, Regine, awa-awo. Bisag busog pa ka. Remember, pas mo ka, di ba? Hala, kung naman ito na ilang magkananiod ko na lamin na mga sunag, ano nga init kayong ginaluto sa ito mga sukid ka panginaw. Hala, pangaon na ito mga sukid karinderya, dahil sa bypass, sa ito mga sukid sa kela, ayaw, pamniod to dama. Dapat busog basta mag-drive, di ba? And don't drink and drive, di ba? Kung nakainom, dili pwede mag-drive. Just smoke and fly. Hala, kung naman ito na ilang pagbag ko. Regine! Marino News FM. Sisi na. Marino News FM. Sisi na. Wow! Ano, sakit na po. Okay ra. That's it, Wow, what a handsome and beautiful Lanong Bisaya today. Salamat to kayo. Medyo. Wow, hapit alas 12 na sa oras. Wow, pagkala medyo kayo, manamilit na pod. Okay, sa Baskainas, syempre, wag ko malimot ang swerte ninyo. Bye-bye, Josh. Diba? Bye-bye. Ingat. Wow, atong hiring. Wow. 949 all 416. Wow! Congratulations! Salamat kayo siyempre sa among broadcast station manager. Wow, bitaw sa among station manager ang butang kugihan, matinabangon, masinabtanon. Siyempre, Dr. Reynolds Antida, hi! Alamang Broadcasting Nation, walain si Mr. Ruben Kiot Fajardo. So, manamit ko sa Paskanginan, antikitik sumanangan, walain sa Nung Bisaya, the one. Sa akong programa katupan, pwede mo love one. Very much! Ang kitik pa siya na Nung Bisaya, siyempre, kalimot at top 20 at 12. Ang Ruben Fajardo, glaw na Heart Talk, Papa Joms, diba? Diyan sa sikat na kusog ka estasyon ng kaninot ang mga programa. Wailain ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Mwah, mwah, chip, chip.